again to my channel. It's me, Ate Rich. Anyways, today's video, papunta kaming airport. Ano? Usa mo ta dito? Paalis na ng Australia. Wala na kasi Apyang, see you Pinas. Pero akong driver yun. Hi. Pamain daw ni, pero di magsaba sa tag-iya. Napigwa ko sa luyo. Pamain po ni, wala yung tag-iya. Gani siya imain, ay tag-iya. Kato. Under, negosyable. Ikan maya ka nga, mama magtigong niya ko rin. Under negosyable. Last day na namon ni nga mag first meeting sa man first meeting last meeting first meeting Last meeting in Dubai. First meeting and adjourn na diretso. mura no ganig I love you goodbye Kanta nya na ingon na ba ni og mudong ko no og atong kanggaro dapat kay required ang iPhone 13 ginuko na akong cellphone maintainer man tanig Samsung A21 namingaw namin bawal Dili. Hindi ko kita sa side mirror. ay sorry long yawa nang bugay ako kita ba paingon may Dubai Airport Like D&D, Audrey Hepburn, Fangoria, Harry Houdini, and Croquet. You can't swim, you can't dance, and you don't know karate. Face it, you're never gonna make it. Dubai City na talong I don't wanna make it. Just wanna. mga gwapo kaliwata oh large ay kinaguban sa ulo yo kaya under negotiable ni under negotiable butang ano ni tag kay under negotiable habit na ni mo convert pagkaitik ni na Miss Dubai Dubai mga langga nung anong dili man ni mabali ang kamera long kay video man. Mabalik na. mabali ako ang putlol Dili ka dai bigas. dili siya mabalik yun Parihat ate. Dili na kanang more picture siya. Dili na. Ay, depende sa phone na. Masa di mo cellphone? 821 851. Samsung. Dili over 17. na unsa problema na uni ka record mag iPhone 13 ito na kampalit ito. mangita ko sponsor pero gwapo kita kong driver babuyag Bapo ko ilain. kasi kaliwat na to kanilo sa ano bang pinakaroot ba Okay ba? Ikaw kay Emil yun. Tingnan tayo kay matasan ako kato. Huwag ka kayo kasi kaliwat niyo. Wala naman pa sige kita. tagdi manggot Klaro. Emil, nas vlog di mo. tagdi na mga tinuod ko po nagpagkatotoo lang ko ba disod po magyunin ko kung nakaibaw ko niya wala di ko kay balo mag-ipo akong mask yung makita ang kagwapo oh Piang hi Piang way ulang tulugan gid Piang no pero ang Kay no mo kuan. Turkish coffee gyud ning reklamo gid ka kay gamay ra Wag ra jud oy. dako kay kugutang ani ba Pagawas pili lagi. Di puno. kay driver gyud ako ni way bayad-bayad di ba Dubai Pag na, tapos mali na pagka-video. putlon lagi ano siya Dubai mga langga Pabalik Dubai wala expo. Nahuman na tawo turang March no. Nahuman na lamang expo imbis libre ang mga maid wala gid ko kasuroy. Wala ka dong diha. Kung di ka request. Ano kisa may motod nako. Sabay ko ka. Di free magod ang bus. Mau lagi, wag ka ni kakabot. Palitawagan naman ka. Oo. Pagpalay ka sa kaya pila pas terminal. Kalas. Kinuo ko makadong lamang kog Dubai in town tama rin daw kog tanaw-tanaw ko kuy ako ko kahawak sa hagkanan. Pero ni mo yung tilaan. Ngita gid ko hagkanan dito ba?
Dubai, Dubai. Limpyo ka ilang kalsada ng mga langga oh. Pilina kay mga driver ba Pilipinas pa ni hapaharurot na muraga gukod-dukuan. May labot ang yaskili kat tublog Pero maka-distract gid akong driver gyud. Ate yung amaw. Uy, i-appeal na sa imong naman sa imong vlog na pag jama dia. Sagdi na mo gani pamainaw ning Miyay imain gid i-share gid ako sa Facebook ba kay mumain si Miyay. Main di vlog ni Kotto. Ayawa mag-istorya na putag private ani nya. Bra kanina pagapon nagmarites may nga nakapan. Natural man na sa LDR ng inanalong, natural man ang black and black. Muna itinod. Kay Boka, black and black mo kuno ni real love ew. Kaya og dili ko no ka love ko no, dili pasagdaan ka kung sa ka. Uy, o konsepto ba yan as mga Pakistani, mga totoong panda black. Katawa ko ani ro nya, unya inagkuan niya manghampakon mo ganoon ni mga tawo ning nahulikod mo gilak-kilak nang ba? Mag-practice ko gilog. Uy, tinuod ka to pinapagpanangin na wala na ko'y ticket. Gigamitan pinag judian tos madam ba? Panangana police hindi cry. Mapi muskila. Wag ko magilak-kilak to. Ay, di mo pa nag ticket. Dili, sponsor. For 3 years nakapanghilay ra gyud ko. Ginoo. Ilay mo kung ka. UTC. Ilay is life. Oo, kilay na ko pang ikatlong beses na ron kay tugdog. Wala ko papangilay tugdog. Katuig ko sa. Ginoo ko. Inani din no. Inani de o kanang magpamilya. Kada tuig ari sa ari. Ginagawa oh. Naay kontrata ni magpakilay. Pero kay 3 years na wala kumpleto na. Kompleto na ka. Ginoo. Wala ni. Asa mag-global? Global Village? Pumunta ka doon nga nila na. Nakadoong naman ko picture. Okay, wag ta ka doon pagkaroon ko ana. City lang ko lagi na oh. Pai, Piang. Mura lagi ka foreigner ani akong kamera Piang. Pasigago lang suga ng likod, pwede mo lang pasiga. City lang mo magbuda dayo. So, pasigaon man ako Hindi kayo. ba sila ba? Oh. Maklaro sila oh. Oh, di mura Alert! Di ba pa kayo, Ginoo ko. Mo ni siya gisayangan, no? Peace. Sana all. Kuha sa punang mas beer, maklaro po. Hi, ex. Sige na. Mahalin ta ko yura. Sige na. Ako. Mingo magkuukuan. Kanang. O na, o. Nabayas aping baya ang kuan view. Hi, ex. Muna siya gisayangan. Ako ay pinagpalit pero hindi masakit ay alam ko sa sarili ko ako ang masigit. Asa? Kailakan ka ni kamay. Nama ko sa Facebook ko itong ngay kabalit. Ay, ano ko na ako mamutaw, pilok ko na. Mag-isot. Di ko mag-init siya. Kanang awara, kanang paspason, bitaw para dali, ramang man ang oras. Di ko kaya na ba yung mga istorya nga barang namuot ka. Sped. Oo. Pero gwapa, ginasang likod yun, no? Oo, pag-umang Kay may pag-umang, nagamang-gamang. basta gani ginama sa Ginoo gwapa way maot. Learn. Oh, press the alert. Uy, Hoy! Di masud ikop sana. makurat ba tani mo project? Ayo man. Busod ba mi sa airport? Para ko sa imong mama tong chikinanan ko. Kasud demo. Chicken daw. Di ba masud? Mahal daw ba reporting? Parking. Sorry? Oo. Pila di ay. Pila?
Ha? 100. Oh. Awan di iti ra iti. So lang magudlong. Hindi maka Iti. ang bala na. Dato ko ron, kay mo na ka na. Oh, dito sa commute pa mo. Mo na like purde na dira na. Champi lang ang ride. Di na maklaro. Pato ka niyo sa pakit sa wala pang mo paung ko. Rewind. Be, mingon ko hands up ko no tong mga abroad ba nga kwartahan, mahala gid ko ba. No. Kuslan mang sulito na lamang ko, di ko ba. Solito bilang. Oh, mahilak na ko na ano, ngayon niya nila ako mahilak. Lagi. Ano mang Sara man kamalita yung gida. Mo unsubscribe ko be. Ayaw, subscribe lain na luya. Di ko mahilak kayo. Wala ko na kay channel tay. No, ako dyan. I-subscribe mo ba? Wala ko kagkuan pa. Mo unsubscribe ko be. Naasikuan. Kana i-share itag ni budme. Tagtag, magugutanan, Corpus, Libante, Baklayo. Wala mo god. Wala kay nadawat eh. Wala ba kay? Kaya puman kaya dapat manap. Dapat naka 1,000 ka nga kuan, 1,000 subscriber, 4,000 nga kuan, 4,000 nga views, 4,000 hours nga views. Anad no? Pero way bayad magamaw account sa YouTube Wala lungoy. channel. Oo no. Basta di po matimingan, di po kabe nga bisag wala ka kaabot sa ilang kuta long nya matimingan ka sa YouTube para pulan ka nga ang imong video nga gikuanan. Maka-advertise na inanalo, basta na kay advertise. So dapat ikaw, dapat kanang nagi-content nga unique para ka na Mo lagi makatime. attention Di sa gabi sa tao. magsugod ka sa gara magsugod di mo pumunta kay balogon saon. Oh, ana pa mo kuan pa mo ka ma-learn pa mo kasi kuan. Apil na na ko grupo og YouTubean. Pero ang cellphone gyud makagwapa gyud oh. Ikaw na may guwapo. Alam siyempre ako ang cellphone naman magkaong cellphone eh. Nagtanaw na ko maot ko eh. Binuang mi cellphone na ni labog ni at sinabog. Silko lagi ni Musquad. So, Pilay naman natin. Pero naman si Ogwan. Pareha naman siguro tag cellphone, pareha na ta. A71 yawa. Na mahal lang imo ha. Dili, karaan na 2018 pa na naunsa ka. 21 kung barato rin ako. Di guys ko tapon mga pobre gining mo ani kay puro mga baratuhon mo gamit. Doon na? Tara ni wala na mali sakyan mo tay. Wala nila. Tara, ano pa oh. Nilarga na. Yawa na. Ikalpaan mo ka. Iyo. Tingnan na plano ti ay. Ako kay datuon ko kay pagdong na ko wala imarat. Larga ko imarat gyapon. Words. Sakay kang madamukwak. Oh, man tag nas madamukok do. Isa na mo Kasagaras madamukok kay Isuis iyo. Vlogger panalong taga Boholo. Sus ay daga. Pasintay si Kuan yung sakyan. Si Kinsa? madamukwak lagi. Unsa makabayo kang madamukok? Wala mo sa kay ko madamukok. Di ka pun kon kay mura man siya o kanang dili man siya big serve kana bitang mo announce. Excuse me. Kana bitang may mag-announce bitalong daga na oy plano ay. Mingaw. May ganito kay kamo edit eh. Kapaktis ko. Ano sabi gamit mo dito kanang cellphone ra po nimo. Hindi, video editor. Cellphone apps. Yan ay. Kapoy long oy dilalim magkuan-kuan ka. Pinindot mo itong laptop gamiton nimo kay dali ra ka makadrag, dali ra ka Oh. maka-adjust. Mas lisod ani man kay dagan pagtuplok-tuploko niya. Dugay ka mahuman. Dugay mahuman, good. Gamiton. Ano gyud, hapit na. Bantay lagi ni mga busy kay sila. Hi, Miyay. Gwapo kayo imong bana, Miyay. Diyos ko, Lord. I-edit na ko ni ba ng kanira bitong garo, Miyay. Hi, Miyay. Gwapo kayo imong bana, Miyay. Ginoo ko, Miyay.
luck te. Ayo to. Update lang og kuan phone. Di lang pakuha na ko. Update, balik ka ko. Hindi na kay hapit nag-airport. See you later.